Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang ginumanaa kaninyo Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Milingi si Pedro nakita niya nga misnud kanila ang mga tinunan nga pinangga ni Jesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Jesus sa ilahang pagpanihapon. Unang utana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Pagkita ni Pedro kaniya, mingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan nining tawhana? Si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magabiling buhi hangtod sa ako ang pagbalik, sabay labot mo. Sunod lamang kanako. Musabi kalap ang balita diha sa mga sumusunod nga sa Jesus, ni Jesus, nga dili mamatay ang maong tinunan. O wala miingon sa Jesus, ang tinunan dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kinisa mo ang tinunan nga nagmatuod nga nagsulat ni ining mga butanga o nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghang pa kay mga butang nga gibuhat ni Jesus nga kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako ang tibuok kalibutan dili gayod paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ang Ebanghelyo karon nagpadayag kanato sa sukaranan sa pagkadisipulo, sa pagmahal nato ni Jesus, ug sa pagmahal ni Jesus kanato nga ang pahigugma o pahigugma ay niya mao ang pagsunod kaniya. Ang atong pagsunod kaniya, atong likayan ang kabalaka kung unsay gibuhat sa uban ug unsay gihunahuna ug unsay sulti sa uban. Kini pagtulunana atong masabtan diha sa tubag ni Jesus sa pangutanan ni Pedro kung unsay mahitabo ni Juan, no? Na iyang pinangga ni Jesus. Then si Jesus miingon, kung buot ako nga siya dili mamatay hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Sa atong pagmalandong sa tubag ni Jesus ngadto kang Pedro, may mga pangutana sa ato ang kaugalingon, kaangay natong pangitaan nato og tubag. Kano sa ako o ikaw? Usan ako gitugutan ang ako ang kaugalingon nga magpalayo sa pagsunod kaniya. Kihatagan ba nako gibugaton ang opinyon sa uban? O dili ba akong nasuko nga mahigawad sa gisulti sa uban bahin kanako? Dugang pa, dili ba akong mabalda sa kalampusan o sa kapakyasan sa uban? Ang mga pangutana sa ibabaw, mapahinundon ka nato sa usa ka linya gikan sa usa ka poem desiderata. Ang linya nag-ingon, kung nimo itandi ang imong kagalingon sa uban,
ikaw mahimo nga dili malipayon o gani sa ikaw will be bitter basok anon ka. Kasi kanunay doon naging mas dako o mas ubos ng mga tao kay kanimo. Sa pagkatinuod, kung ato ang desisyon sa pagsunod sa Ginoo, magdepende sa mga reaksyon, opinion o sa kalampusan sa uban, dili kini makaayo kanato. Karon, buhat ang lig-on kaayong determinasyon o isulti Ginoo sa akong pagtutok kanimo, di ako mahisalaag. Ikaw ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Magampo kita. Amahan, nagpasalamat ako kanimo sa gahom sa pagkabanhaw na Jesucristo. Amahan, kiniusa ka maayong balita, mga mugahin lang kami ug makadiyot karon. Aron lamang pagpasalamat kanimo. Salamat kini Jesus. Kay ikaw wala lamang mamatay sa krus alang sa mga sala, kundi nabanhaw ka gikan sa patay, aron kami makabaton sa madaugong Kristohanong kinabuhi dinhi sa yuta sama sa langit. Amahan, tuguti ang tanan nga naglakaw sa gahom sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Ako nag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh Mary, prepare my soul to receive the gifts of the Holy Spirit. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life